Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Dadako ako katawa eh. Ngano ni katawa man ka? Katawanan man ko ka. Mura bag wa pag yung ka makamove on. Kahilas ra nimo. Muadto ko sa Ay, Archbishop Palace, ma. Sige. Manlakaw na mo? Dahil pa, okay ra mong duha? Okay naman. Medyo nag-joke lang kini si Felipe, pero siya rin nakakatawa. Lisod na ba yun pagkataon si mama no eh? Mao nga, pangita gyud joke nga, makakatawa siya. sa sunod na lang sa padre kay manakam ka ta. Ako rin mula ka no eh, dinilang ka. Ma? Kukuan. Nikagot rang akong hipon, wa ni kaso. Noy Pepeng, lingaw ako mama ha? Naunsa man niya eh. Tablar maghabo wa ko'y kaatubang ini. Sige naman niya siya kuri-kuri sa silpon. Nawaka ko siyang pananaw. Nagtuo ka na siya nga ni kuyo kong pader. Nga daw, sige makang igham diha. Basig virus na ka, ha? Kay kalait siya ni Moy. Kwan, nigam ramang ko kay perti mga natong mingawagod. Lupig pa may nagbungol na to. Mas maayo nga di na lang ta mag-istorya. Kay aron way gubot. Ano sa laging magkagubot man ta? Ay naku pangutan kay napungot ra pa ko. O pag yun ay kakamove on? Hilumara ng baba ni mo, ha? Kahilas ra ni mo. Unsa ka? Richard Gomez? Pasalamat ka nga naglikay ko unsa ikasultis akong katabang kong biyaan ti ka dinhi. Oh. Kaysa tinuod lang, kasak ano na kaikustaas. Siyempre, sa taas dyan ka mo sakay kay lain mo sakay sa silong wara pa mo'y basement. Nalingaw gyud kasi mong komedyang way lami, no? Inday? Kano man ka? Tanaw kong video kagatawan ng tigon. Ay, palabig katawa kay panuhuton ka. Mura makagwa masakit, isog magyapon ka. Naanad na lang ang mangisog. Kay kung wa pa ko mangisog, wa pa ko mag-inisog, di ko makalahutay sa mga kuso-kuso sa kapalaran. Ata to eh. Bus okay mga pulunga na. J. Ay, kung ha? Sige, pasensya na. Anghela. Unsa man? Kasi gagis mata. Kuan, nalang ko'y ipangutana ba? Pangutana dayon. Dili din ipangutana. Kanang doon nalang ko'y isulti bahay ni Pader ba? Buutan juga is Pader yun. Bisan wa patingalin na siya mapare, buutan na siya. Gwapo pag yun. Gwapo nga buutan. Pagkabulahan. Oo. Bulahan jud kayo ko sa akong anak. Wa maliwat nimo. Huh? Siguradong naliwat na siyang amahan. Kay ngano? Buutan ka? Gwapo ka? Dagway nimo. Sa ato pa ako gidayang amahan? Akong anak si Father James? Ako
Ako gyud ang amahan ang hila. Inday! Ngano nasad ka diha? Nakuratan ako sa gitanaw nga video, te. Bubui una di ay ang mga tanom, Inday. Manama ko pamamo, te. Ay bubuig usab. Sige, ablihin na ng imong bakbak. Ah, ang hila tubag ako. Ako gyud ay. Ako gyud ay amahan ni pader. Ako gyud ay siyang anak. Atong anak. Kung mo ingon kong dili. Di na ko mutuo. Dili ni unang higayon nga nakahisgot ka ini. Sa una, mituo lang ko pag inguni mong nag-joke ra ka. Pero karon, di na ko mutuo. Dili na. Oh. Akong anak. Akong anak sa pader. Taan pagyug ko. Taan pagyug ko. Ngamurag yun siya. Ngamurag yun ako sa batanon pa ko. Hiluma pa yun ang papa ni mo, ha? Hiluma pa yun na. Masay buto ay pasabot nga hilumon. Di ni ba daw gilom mo, G? Ayaw lagi tawag, G. Sorry. Ang hila. Karon nga nahibaw ka na. Itakom ng imong baba. Kay kung dili, tahiun ko na. Mm. Way laing mahibaw ini, ha? Way lain. Di ko ni mo ipaila ni pader. Kaila naman mo. Nga iyang amahan ba? Magpaila lang ko. Dili pwede. Pero basta kay dili pwede. Huwag kalain. Isaad na ko, Felipe, ha? Way laing mahibaw ini bisan ang imong asawa. Isaad na ko. Okay. Ug dili ka musulti ni Father James. O, Isaad na ko. okay. Oh, bantay dili ka mutuman sa imong saad, ha? Bantay ka lang yun. Kundi ko makatuman, unsa man mo buhaton. Ay tahion ko lagi ng imong baba. Ako nang paburdahan. Adto na mi, ma. Di mahimong ugma na? Di pasali kong nang milagring nga mamauli biday ni Noy Piping. Oh, siya lay papauli, ah. Wa may kasakyan. O pa may mga bus ron. Aw maglakaw. Ha? Aday, pasensya na gid di mama ni, ha? Oh, Okay ra. Way kaso, way abogado. o di ba ipagamit niya tong imong bisiklitang tuloy ligid? Ang bisikleta na ko pagkabata na ko. Ikaw, ma, nagkasiyaw man ka nga gikang nabayrusan? Oh, Kanos aga ko moabot sa amo kung kadto mo akong gamiton. Sige, ma, adto na gid mi. Balik na ko pohon. ayun na pagdagkaoban aron dili ka mag-apurag pauli. Ikaw, gid, ma. Sige na, babay na. Oh, sige, babay na, anak. Bye-bye, G. Ari na mi. Bye, ma. Babay, nak. Amping mo. Amping sap. Oh, Sayo-sayo kita rumabot sa ato, Noy, kay wa na may traffic. Matay, Lord. Tinuod dito. Wa ka ko nagdamgo ato ganina. kay ngano? Buutan ka? Guwapo ka? Ho, dagway nimo. Lord, ako gining anak sa pader. Noy? Ah, Oh, nga naman ka, Noy. pader. Luspad mo ka. Kanit ha, magpadaplin ta. Ayaw. Oh, Ayaw na, pader. Okay ra ko. Medyo gikabuhi lang ko.
Pero mawa raman na yun, magkautot ko. Ha? Pero may baho pa rin. Siya, wag gini mo na. Tinuod bitaw ka? Okay na ka? Okay, lagi pa rin. Promise. Promise ko na. Nindot ibiyahe nga white traffic no, no? Aw, oy, laho siya itong dagan. Mao lagi. Sayo taron mauli. Mga yun, sayo-sayo kita kauli ni. Lipay ba kay kuro ni mama noy?